Malamposon ang ceremonial vaccination sa mga medical frontliners karong adlaw. Parehong wine na sinating adverse reaction batok sa bakuna ang tanang 11 ka mga nabakunahan. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, kun kagahapon, 5 lang ka mga medical frontliners ang giplanuhang bakunahan alang sa ceremonial vaccination karong adlaw. Kaganiha 11 gyud ka mga medical frontliners sa Lapu-Lapu City Hospital ang nabakunahan. Alas 11 ganihang buntag, dungan nga gibakunahan ang 11 ka mga medical frontliners sa Lapu-Lapu City Hospital. Nagsilbing vaccinator ang chief pathologist sa DOH-7 ug consultant sa COVID-19 response and management sa Dakbayan nga usa-usab sa labing unang nabakunahan sa Coronavac. Ngadto kang Dr. Ronald Oporto, hospital administrator sa Lapu-Lapu City Hospital nga mao'y vaccine number 1. Gibakunahan usab kaganiha si Dr. Joel Semblante, ang Chief of Hospital sa Santa Rosa Community Hospital sa Ulango Island. Initially, kugulba gamay, but now is kanang at least once ang vaccine ako na-receive, nawala na. Nagpabakuna usab ang Chief Nurse sa Tambalanan nga si Robert Otadoy ug si Dr. Maria Evelyn Magno nga nadistino sa ER sa Lapu-Lapu City Hospital. With my nephew also who is in UAA, received the 2 doses actually. And there was no side effects. So, thank you so much. I feel great. Sa post-vaccination area, giobserbahan ang mga vaccine sulod sa pipila ka minutos nga bibo man o wa man mabantayi nga adunay gibatyag nga mga side effects. Ang mga individuals nga nagpabakuna medyo maayo man, wala man sila gipamati. Pa sila gilikramo no after kanikaron nga ganinang bakuna. Siguro ko nga sila makonbinsi na pod. Ang Lapu-Lapu City Hospital mo'y labing unang LGU-run hospital nga nakapahigayon og vaccination. Si Lapu-Lapu City Hospital is under the LGU of Lapu-Lapu City. So they received also their vaccines nga share nila. So paspas lang gid kini sila si Mayor Ahong muna nga naghimo dayon karon para dili na idugay siya. Salamat kay among the LGUs kita ang nauna sa pagvaccine sa COVID-19. Ugmang adlaw, magpadayon ang mga pagbakuna sa ubang mga health workers sa Lapu-Lapu City Hospital nga mipadayag og interest nga magpabakuna sa Coronavac. Gawas sa mga medical frontliners dinhi sa Lapu-Lapu City Hospital, nagpahigayon usab og vaccination sa mga medical frontliners sa ubang mga tambalanan sa Dakbayan, sama na lang sa hospital sa airbase. Mactan is the gateway to Cebu. So sabi nga ni Asek Junji, it's the jewel here. So we need to protect everybody as much as we can, considering nga daghan na kaayog ng gawas nga mga mutations with potential clinical significance. Bob, gipahibaw sa mayor nga kun ugaling mahumana og bakuna ang tanang mga medical frontliners sa Dakbayan, second priority nga bakunahan ang mga senior citizens ug nianang higayuna gilaumang maabot na usab ang gahin sa Dakbayan nga AstraZeneca vaccines. Bob? Daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.